Hatagig higayon, awit nga nag-awhag kanato nga atong hatagan og panahon nga ang Ginoo modumala sa atong kinabuhi. Kita nasayod nga kung wala ang Dios, mag-unsa kini kinabuhia? Unsay dangatan nato? Asa ta paingon? Timaan lamang kini higala ug igsuon nga wala tay mahimo kung wala ang Ginoo nga mag-uban kanato. Siya ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang tanan nga atong nahuptan gikan kaniya. Wala kitay atoa nga ipagarbo. Nag-ingon ang teksto sa Balaang Kasulatan sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 15. Bisan kinsa nga magasugid nga si Hesus maong anak sa Dios, ang Dios magapabilin kaniya ug siya magapabilin sa Dios. Busa mga igsuon ug mga higala, alagaran nato ang Dios ug siya ang atong padumalahon sa atong kinabuhi aron kita makabaton og kasiguruhan. Ikaw, kumusta? Imo bang gihaltagan og panahon ang Dios? Kung oo, magpasalamat ka sa tibok mong kasing-kasing. Apan kung wala pa, lihok na samtang may kaygayonan pa. Kay basin ang ugma, ulahin na ug magbasol ka. Mao kini ang mensahe sa awit, hatagig higayon. Nang labay ang mga tuig sa imong kinabuhi, ikaw nagapangita, maangkon ba ang kalinaw nga dili mo lubad? Ang kalibutan wala ing gidalit, kaguol o kapakyasan lang. Hatagig gayon si Jesus karon nga modumala sa kinabuhi mo. Oh, siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, si Jesus sa tagigigayon. Mga butang nga magkaiibog sa mga pananaw, lumalabay lamang, tutuki siya nga nagtubos kanimo sa krus. Ang pulong niya itisok sa dughan, maangkon mo kinabuhing wayutlanan. Hatagig gayon si Jesus karon nga modumala sa kinabuhi mo. Oh, siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, si Jesus sa tagigigayon. Oh, unsa pa'y gihulat o nakapugong, siyang dalan kamatuoran o kinabuhi. Oh, hatagig gayon si Jesus karon nga modumala sa kinabuhi mo. Oh, siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo, sa kasing-kasing mo, sa kinabuhi mo. Si Jesus hatagig higayon. Karon gigigayon si Jesus karon
nga modumala sa kinabuhi mo. Oh, siya lamang ang nasayod sa gihandom sa kalag mo, sa kasing-kasing mo si Jesus sa tagigigayon.